John 1:1. Sa wala pa'y nabuhat bisan unsa, ang pulong diha na, ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Sa may pasabot anilong. Sa wala pa daw nabuhat long, wala pa'y gibuhat nga bisag unsa long, ang pulong diha na. Unsa man ang pulong long? Biblia. Oh, very good long. Kining pulong long diha na long. Unya, ang pulong uban sa Dios. Ang pulong uban sa Dios. Ug ang pulong Dios. So kining pulong long, Dios ni siya long. So unang importante gyud nga parehas ni Jesus Christ nga pulong ra na siya, pero ang pulong nahimong tawo, which is nagpuyo uban kanato. So mo na siya long, importante kayo ang pulong long, kay kaning pulong Dios ni siya, ug ingon dinhi ang pulong Dios. So mo ni siya, kay mo ni siya ang baba sa Ginoo. So kinahanglan jud basahon gyud ni siya, kay ang usa ka butang long, bisag unsa ka importante long, ug dili nimo gamiton, dili gina siya mahimong importante. Tungod kay wala siya bili sa usa ka tawo, kay wala man siya gamita. So mo na siya nga mahimong importante ang usa ka butang kung gamiton siya. Pero bisag unsa siya ka importante, ug dili tagaan ug bili sa tawo, dili gina siya mapuslan. Walay pulos ang usa ka butang ug dili gamiton. So kinahanglan kining Biblia ug naay mga Biblia long gamiton, basahon din siya long, kay kining pulong Dios ni siya long. Mao ni siya nga makabalutag unsay istorya sa Ginoo, unsay ipabuhat, kay mao man ni ang giya. Mao ni siya long ang kiniing sa butang pa, mao ni siya ang guide.